Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga, panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod niini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uban na ining inyong sulugoon, Silbert Dondoyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw, Lunes hangtod Sabado sa may alas 6:30 ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Usab ang tulumanon, lamdag sa kahitasan, uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sumong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Okay, pasensya nga duha ka gabi, no? Duha o tulo? Duha. Duha ka gabi wa ninyo madungog, no? Ang maong tulumanon tungod kay wa may kuryente, no? Natunong magyud sa oras sa atong tulumanon nga nawa ang atong kuryente mao na nga wa gyud ta kasibya sa maong mga gabi. So karon kay niaman og padayon ta sa atong wala pa nato matibawas nga gihisgutan ang may labot na sa pagtulun-an ba, no? Sa atong tinuhuang Katoliko nga ang atong Ginoong Jesucristo matuod nga Dios o matuod nga tao, nga kining pagtulon-ana gisupak sa atong mga igsuon nga Iglesia ni Cristo. Og duna sila'y mga argumento nga atong gipadayag dire o gipadayag po nato og unsa atong mga katin-awan og tubag. Atong mahinumduman nga kadto galing gibasa na to ang Juan 17:1 ngadto sa 3 diin usa man to sa gigamit nga bagasita sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo sa ilang pagtuo nga dili Dios si Cristo, sa dihang namulong ang atong Ginoong Jesucristo nga ang amahan lamang mao ang bugtong matuod nga Dios. Ila kadtong gisabot nga sama da kuno nga si Kristo nagtudlo nga dili siya Dios tungod sa pulong lamang nga iyang gitumbok nga ang bugtong matuod nga Dios ang amahan lamang. Pero ato naman tong nahatag ang atong tubag nga dili kana pagasabton nga si Kristo dili na Dios gumikan sa maong mga pulong. Kay unang-una, wala mapod miingon ng atong Ginoong Jesucristo nga dili siya Dios. O sa ato pong panginsusi ni ining pagsabot o pag-interpret sa mga pulong nga nasulat sa Biblia,
dili man na ingon na naon na to pagsabot, no? Kay ang pagka-Dios tinuod man gyud na nga usa lamang. Wa man gyud po'y pagtulon-an ang simbahang Katoliko nga ang Dios duha, tulo o daghan. Usa ra gyud na lamang diha sa usa ka Dios, dili usa lang ang persona, no? It denotes plurality of persons, no? Kadtong sa Genesis 1:26 nga nag-ingon ang Dios sa iyang paglalang sa tao o sa kalibutan. Doon na siya napamulong nga nagpasabot gyud nga denotes plurality of persons, kay nag-ingon man siya, buhato nato ang tao sama sa atong dagway. O naa siya'y kauban nga parehas po niyang creator. Buhato na to ang tao sama sa atong. So, dili kay siya lang, no? Diya sa usa ka Dios. O atong masabot nga ang iyang kauban, giklaro diya sa Juan 1:1 nga sa sinugdan diha na ang amahan nga Dios, diha pod ang pulong nga Dios pod, o ang maong pulong nga Dios pod nagpakatao. Wa na may laing gitumbog ana. Dios nga nagpagkatao, mao man ang atong Ginoong Jesucristo. Therefore, maklaro na to nga ang Dios di ay nga usa, dili lang usa ang persona. Kay naaman ang amahan, naapod ang pulong nga si Kristo nga nagpagkatao, ug unya kung ato gyung kumplituhon, kanang gipasabot sa Mateo 28:19 nga gihisgutan ang ngan sa Dios dias bunyag nga ang formula tulog yun kangalan ang gisgutan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, no? San Mateo 28:19. Mao na nga ang atong tinuoang Katoliko gatudlo nga ang usa di ay ka Dios, dili lang usa ang persona, kundi tulo, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Ang tulo mao ang persona. Ang pagka-Dios usa lang, no? Kay usa ra man yun ang pagka-Dios. Lisod ka ini sabton sa tao, pero mao na atong pagtulunan. Og kini gitawag ni sa atong tinuoang Katoliko og Santissima Trinidad. Dili mabasa sa Biblia ang pulong Trinidad, pero ang gihinganlan naa sa Biblia, no? Kanang kahiusahan, no, sa Amahan, Anak ug Espiritu Santo sa usa ka kinaiya sa pagka-Dios. Unsa gali example nato anang pagtuo nga tulo ang persona pero usa ra ka Dios, no? Ang example nato ana, pero dili gyud ingon nga 100% exactly, pero bisag ingon anaon lang nato pag hatag ninyo og example, murag makuha na ninyo, no? Kanang laging tulo ka baso nga lain-lain, sudlan og tubig, no? H2O, maura nga tubig. No. Ang tulo diha mao ang baso. Tulo ka baso, pero ang tubig nga naa sa tulo ka baso usara, kay dili man lahi-lahi. Dili man lahi-lahi ang tubig nga H2O nga gisulod sa tulo ka baso nga lain-lain, no? Ang tulo mao ang baso, pero ang tubig usara. Usara. Kaya dili man lain-lain ang pagkatubig nga naa sa tulo ka baso. So ingon na pod, kanang pag-ingon ni Kristo nga ang Amahan lamang bugtong matuod nga Dios, maapil na siya diha, kay ang iyang pagka-Dios usaman sa Amahan. Sumala sa atong masabot sa Juan kapitulo 10 bersikulo 30, no? Kadtong nag-ingon siya nga ako ug ang Amahan usa lamang. Masabot na to nga dili sa persona, kay lahi man gyud ang Amahan, lahi ang Anak. Pero anay laing gipasabot ana, mao na ang kinaiya sa pagka-Dios. Sumala sa pagtuong Katoliko. Gani kay dili lang Katoliko may nagtuo ani, kay bisan ubang mga tinuhuan nga nibulag sa Katoliko, nituo mapod sama anang Seventh-day Adventist, no? Tuo mapod sila anang Santissima Trinidad. Yan kanang mga pipila ka mga born-again Christians, bisan mga Protestante, no, nga Trinitarian, no? Tuo man sila ana. Gawas anang uban. Ang ila ragyong himuong basihan, kay dili lagi ko nababasa ng pulong Trinidad.
Granting, dili man gyud pod mabasa ng pulong Trinidad, pero ang gihinganlan ana naa sulod sa Biblia. Ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo nga kung atong sabton usara ang kinaiya, no, nila, no, sa pagka Dios. Kay kung atong balikon gamay, kung atong uyunan o kung sakto ang ilang pagsabot anang pag-ingon ni Kristo nga ang Amahan lamang bugtong matuod nga Dios, mao ang matuod nga Dios, dayon sabto na dayon nga dili Dios si Kristo. Di modo ato pong ingon na naon pagsabot ng sa 1 Corinto 8:6 nga giingon ni San Pablo nga si Kristo lamang ang Ginoo. Si Kristo usa lamang ka Ginoo. So tungod ba sa pulong lamang kung atong katubang parehason ang pagsabot sa mga ministro sa Iglesia ni Kristo, pag-ingon nga ang Amahan lamang mao ang matuod nga Dios, sabton na dayon nga dili Dios si Kristo. So sabton po nato nga ang Amahan dili Ginoo. Kay si Kristo raman ang Ginoo. Dili ingon na naon pagsabot. So ang the best gyud nga interpretation para dili mag-contradict ang duha ka mga bersikulo, ang the best nga walay sumpaki nga pagsabot mao ang pagsabot sa Katoliko. Nga dili na pagasabton nga dili na Dios si Kristo kung giingon man ni Kristo nga ang Amahan lamang mao ang matuod nga Dios. No? Nga ang pagsabot sa Katoliko maapil na siya diha sa usa lamang. Kay usara lagi ang ilang kinayas pagka-Dios. Kay kung atong isalikway ang pagka-Dios ni Kristo tungod sa pulong lamang, na ato pong isalikway ang pagkaginoo sa Dios, Amahan. Kung atong parihason ang pagsabot nila sa 1 Corinto 8:6 nga nag-ingon nga si Kristo lamang ang Ginoo. Di ba? So kung dili sabton nga dili na pod Ginoo ang Amahan tungod kay si Kristo lamang ang Ginoo, so ingon ana pod nga dili po nato sabton nga dili na Dios si Kristo gumikan sa pag-ingon ni Kristo nga ang Amahan lamang mao ang matuod nga Dios. Parang dunay sound ba nga walay pa nagsumpaki nga pagsabot. Ug labot pa, matud pa sa pipilak pod ka mga scholar aning Biblia, kana gug kunong mo mamulong si Kristo nga iyang i-single out ang Amahan, nga dili ba niya hisgutan ang iyang kaugalingon. Kana kuno mga pulunga sa kana bang sa mga sistema sa pagsulti. Kuan kuno na mga kana bang humble words, kana bang mga pulong sa pagpaubos. Nga bisan duna kay kinaiya sa imong gihisgutan nga imong gihisgutan ang laing tao ba o laing pagkamao, dili nimo hisgutan ang imong kaugalingon kundi ang imo rang kuan kana bang gihisgutan, no? Nga dili ka magsulti sa imong kaugalingon kundi ang laing tao ra mo imong hisgutan. Mo na kuno yung mga pulong ba nga pulong sa pagpaubos para sa anang moingon ka nga na kay higala nga imong gimahal, dayon gitahod, then imo siyang daygon, imong hisgutan sa publiko, nga imong gidahig, ang imong higala, nga imong gisingle out nga siya lang ang maayo, pero wala na magpasabot nga ikaw wala po ka ni anang kinaiyaha. Ikaw manggoy namulong mauna nga dili pod maayo nga ikaw ra po'y magdaig sa imong kaugalingon, mauna nga ang imong gidahig katurang imong higala, no? Pero wala na magpasabot nga wala kay kinaiya nga sama atong imong higala. Gumikan lang kay wa nimo hisguti ang imong kaugalingon nga naa po ka ana. Kay murag mo self-serving manggod, di ba? Ingon na pod ang usa sa kana bang gipasabot sa pipila ka mga scholar nato aning Biblia nga kana mga pulong ni Kristo diha. Nagamit siya og mga pulong sa pagpaubos mo na nga ni anang higayon na sa Juan 17:1-3. Iya lang gitagaag importansya ang pagkalabaw sa Amahan nga Dios. Sa walay pagnigar sa iyang kaugalingon nga usapod siya sa pagka-Dios sa Amahan kung atong sumadahon ning tibok Biblia kay di man pod malalis nga kining
Sa ubang mga sita sa Biblia, klaro man pong mabasa nga Diyos gyud si Kristo. Sama atong sa Juan 20:28 nga si Tomas, ang iyang pagtuo ni Kristo, Ginoo og Dios. Takdo gyud sa pagtuong Katoliko. Noon, ang mga iglesia ni Kristo, moingon sila nga nasayop kuno si Tomas, no? Pero ila na, pero wa tay mabasa sa Biblia nga nasayop si Tomas. Wala gyud moingon si Kristo nga sayop tong pagtuo ni Tomas nga siya Dios. Wala. Ang mga ministro ra sa iglesia ni Kristo mo'y nakaako ana sa pag-ingon nga nasayop kuno si Tomas. Gani niingon si Kristo nga, Tomas, nituo ba ka? Tungod kay nagakita ka kanako? Bulahan ka tong mituo bisan wala makakita. So, kanang pagkapamulungan ni Kristo, klaro gyud nga wala magpasabot si Kristo nga nasayop si Tomas. Sakto ang pagtuo ni Tomas lamang, ang iya lang gi-question ni Tomas nga nituo siya tungod ba kay nakakita lang. Iyang gisultian si Tomas nga bulahan tong mituo nako, nga bisan wala magkakita. Pero wala gyud miingon si Tomas nga nasayop. Awa gyud moingon si Kristo nga nasayop si Tomas, di ba? Di ba? So ang mga ministro ra sa atong mga igsong iglesia ni Kristo ang nakaako ana sa pag-ingon nga nasayop si Tomas. Gani, kung mahinumduman ninyo tong akong gikutlo sa pasugo nila nga ang ila kunong ministro mutudlo nga kana ra gyud kunong gisulti sa Biblia, kung muhilom ang Biblia, hilom pod ang ministro, wala na nila matuman ang ilang kaugalingong pagtulunan. Ngano man? Kay kanang pag-ingon nga nasayop si Tomas, wala man as Biblia, no? Hilo man ang Biblia ana. Wagi bisag usa ka bersikulo sa Biblia nga nag-ingon nga si Tomas nasayop. Mabasa lang na sa Pasugo Magazine sa mga iglesia ni Kristo, mo nang dili tinuod ng ilang giingon nga tanan nilang mga pagtulunan na as Biblia. Okay, kana example lang na kanang pagtulunan nila nga nasayop si Tomas, wala man as Biblia. No, ila ra man ang kaugalingong pagsabot. Dahil nailain na itong tubagon nga argumento nila, no, kung nahinumdo mo, labi na kung niapil mo o pamamahayag sa atong mga igsong iglesia ni Kristo, usa sa himuon nilang argumento, kargado na sila kana galing argumento nga mo pasiun na og pulong kung. Unya, bantayan na to ng mga argumento nga pasiunhan galig pulong sa in English pa if o kung, kanamayon sila nga, kung Diyos pa si Kristo, siya untay nagbanhaw sa iyang kaugalingon. Kay naa diha sa buhat sa mga apostol, Acts of the Apostles, nga ang Dios maoy nagbanhaw ni Kristo. Ang amahan mo'y but pasabot nga ang amahan nga Dios mo'y nagbanhaw ni Kristo. Kung Dios pa kuno si Kristo, siya kuno mo'y nagbanhaw sa iyang kaugalingon. Mo ni usa sa ilang mga argumento. Kargado na sila pulong kung. Para sa namin sila nga, kung Dios pa si Kristo, wala unta siya namatay, kay ang Diyos dili man mamatay. No? Kargado na sila argumento nga mo gamit og pulong kong. Nahinumdo mo atong argumento pod o katugaling tentasyon sayawa ngadto sa Ginoo, katong niingon siya nga kung tinuod kang anak sa Dios. Di ba? Kung tinuod kang anak sa Dios, ambak ni anang pangpang kay giingon man sa kasulatan nga ang anak sa Dios kung mahulog, dili maunsa kay sapnayon man sa mga anghel. Nahinumdum mo ana? Tinuod man na, naaman na sa Biblia kanang gikutlo sa yawa. Pero, iyan ang gigamit sa pagtintal. Mabitang ni ingon ko ninyo nga, dili ta basta-basta mutuo kung mukutlo og teksto sa Biblia. Kay bisan ng yawa, mukutlo og teksto sa Biblia sa pagpanintal. No? Sa dili mao. Mao na, no? Kaya bantay mo ang argumento nila, no, sa mga iglesia ni Kristo nga mogamit og kong, no? Well, unsa may atong tubag anang moingon sila nga diya sa Acts of the Apostles giingon nga ang Dios mao'y nagbanhaw ni Kristo. Yeah, kung Dios pa kuno si Kristo, siya mao'y nagbanhaw sa iyang kaugalingon.
Na unsaon po pagbanhaw niya siyang kaugalingon nga namatay man siya, di ba? So unsa may tubag Katoliko ana? Ang tubag Katoliko ana simple lang, no? Simple ra katong kung nahinumdum mo sa atong line of argument sa miagi natong Sibya, ingon ani lang. Ang pagkatao ni Kristo dunay limitasyon. Labi na itong wala pa siya mabanhaw. Unya, namatay ang iyang kinaya sa pagkatao. Nian ang pagkapamulunga, masabot nato nga ang pagkatao ni Kristo, dili maoy nagbanhaw sa iyang kaugalingon. Tinuod nang giingon sa buhat sa mga apostol nga ang Diyos mo'y nagbanhaw niya. Unya, sa pagtuong Katoliko, ang pagka-Diyos ni Kristo usaman sa Amahan. So therefore, sa iyang pagka-Diyos nga usa sa Amahan, mahimong sabto nato nga nagbanhaw siya sa iyang kaugalingon. Sa iyang pagka-Diyos. Pero sa iyang pagkatao, wala. Kay mao man tong namatay. Mao man to'y gibanhaw. Pero ang iyang kinaiya sa pagka-Diyos nga usa sa Amahan, mao'y nagbanhaw sa iyang kaugalingon. So, mao nang giingon sa buhat nga gibanhaw siya sa Diyos, sakto na. Unya, kay ang iyang kinaiya sa pagka-Diyos usaman sa Amahan, masabot po nato, no? Naaman po na sa Dogmatic Theology for the Laity by Reverend Matias Prem. Ako man ang nabasa. Nga gipasabot na nga. Sa pagka-Diyos ni Kristo nga usa sa Amahan, mahimong ingno nato nga nagbanhaw siya sa iyang kaugalingon. Sa iyang pagka-Diyos, pero dili sa iyang pagkatao. Kay inferior man ang iyang pagkatao, mao man tong namatay o gibanhaw. Nakaron asa man nato na masabot nga dunay tudling sa Biblia ba nga nagpasabot nga si Kristo nagbanhaw siya sa iyang kaugalingon pero dili na sabton sa iyang pagkatao kundi dili sa iya ng pagka-Diyos? Atong basahon ang San Juan Kapitulo 2, no? San Juan Kapitulo 2, versikulo 19 ngadtos 21. Diri masabot nato nga klaro kaayo nga si Kristo nagbanhaw siya sa iyang kaugalingon. Pero dili na sabton sa iyang pagkatao kay mao man tong namatay. Di ba? Masabot nato nga sa iya ning pagka-Dios. Aniya, basahon nato. Sa Juan 2:19 ngadto sa 21. Si Jesus mitubag, "Gub-an ninyo kining maong templo, og tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw." Sila miingon kaniya, "Kining temploha gibuhat sa sulod sa 46 ka tuig, unya tukuron mo kini pag-usab sulod lang sa tulo ka adlaw?" Apan ang templo nga gihisgutan ni Jesus mao ang iyang lawas. So naghisgot diri sa templo, naghisgot ang Ginoo diri og templo nga gubon ko no, pero tukuron pag-usab sa ikatulo ka adlaw. Unya ang gipasabot ani, mautong kamatayon ni Kristo. Nga mamatay siya, dayon mabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw. Unya unsa may iyang gigamit nga pulong diri sa pag-ingon, tukuron ko kini pag-usab. Sa ato pa, kay iya mang lawas ang gipasabot ani nga mamatay nga banhawon, sama rang niingon siya nga banhawon ko kini pag-usab. O ako'y magbanhaw sa akong kaugalingon. O kaya ni gamit man siya pulong, gub-a kining maong templo o tukuron ko kini pag-usab. O na, sulod sa tulo ka adlaw. So naa siya gahom niya. Mauna ni atong katong gitudlos Katoliko nga ang iyang pagka-Diyos nga nausa sa Amahan. Kay kung wala pa siya pagka-Diyos, dili siya kaingon ani. Moingon unta siya nga, tukuron kini sa Amahan pag-usab. Kung dili siya Dios, wa siya kinaiya sa pagka-Dios nga usa sa Amahan, dili siya moingon nga tukuron ko kini pag-usab. Moingon unta siya nga ang Amahan ra moy mutukod ani pag-usab. Di ba? Dapak nga iyan ang giangkon nga niingon siya, gub-an ninyo kining maong templo og tukuron ko. Wa siya mag-ingon nga ang Amahan lang, no? Tukuron ko. Sa laing pagkaistorya ani, banhawon ko ang akong kaugalingon sulod sa tulo ka adlaw. So, mao na, day napay laing teksto nga masabot nato nga si Kristo nagbanhaw siya siyang kaugalingon pero sa iya ng pagka-Diyos, dili gyud na sa iyang pagkatao. Kay inferior man ang iyang pagkatao. Na sa Juan Kapitulo 10, versikulo 18. Juan 10:18. Unsa may atong mabasa? Giingon diri sa Juan 10:18. Walay makahimo pagpatay kanako
ang akong kinabuhi ihatag ko sa akong kaugalingon kong pagbuot, no? Walay makahimo pagpatay kanako, ang akong kinabuhi ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong amahan, no? Klaro kayo. Klaro kayo, mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong amahan. So mahimo kuno niya ang pagbanhaw sa iyang kaugalingon. Mao na ni ang katong gitudlo sa Katoliko nga pagka-Dios ni Kristo nga usa sa amahan, no? Kay magkahimo man siya pagbanhaw siyang kaugalingon, pero dili sa iyang pagkatao. Kay ang pagkatao sa iyang kaugalingon, wa man na mahimo, di ba? Mao ni ang gipasabot sa Katoliko nga pagka-Dios ni Kristo nga usa sa amahan, maoy nagbanhaw sa iyang kaugalingon. So pwede na tong ingnon nga si Kristo ra po'y nagbanhaw sa iyang kaugalingon, sa iyang pagka-Dios nga usa sa amahan, pero dili sa iyang pagkatao. Kay inferior man ang iyang pagkatao. Mao man to ang namatay o gibanhaw. Nabanhaw. Mga igsoon, napay usa sa ilang gamiton nga argumento kanang ilang atake nato sa pagka-Dios ni Kristo, labi na kanang atong gipadayag diha sa Santissima Trinidad. Nga diha sa Santissima Trinidad atong gitudlo diha sa Katoliko nga ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo tupong, walay ubos. Tupong natural kay usagod ilang pagka-Dios. So wa gi ubos ana, tupong yun. Pero maingon sila nga dili tinuod nga si Kristo ug ang Amahan tupong. Kay naa sa Juan 14:28 nga niingon si Kristo nga ang Amahan labaw pa kay kaniya. Gani na hinumduman ako, dili lang na kay argumento na sa mga iglesia ni Kristo. Argumento po na sa mga saksi ni Jehova. Kay dili man po na sila mutuoan ang Santissima Trinidad. Maingon sila nga kanang Santissima Trinidad dili na ang ngay tuhuan. Kay tupong kuno ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nga niingon man si Kristo sa Juan 14:28 nga ang Amahan labaw pa kay kaniya. Unsa may tubag Katoliko ana, simple ra, no? Ato lang diman-an ang duha ka kinaiya ni Kristo nga dili parehas. Sa pagka-Dios ni Kristo usa sa Amahan, sa to patupong kay usagod. Pero sa iyang pagkatao mao nay ubos. Kay nagpaubos man siya. Basahan ko ninyo sa Pilipos 2:6 nga 2:8 nga si Kristo bisan naa kuno niya ang kinaiya sa pagka-Dios pero wala siya magunahuna ana o siya magpahambog ba nga naa siya ana. Nagpaubos kuno siya ingon nga tao. So ang kinaiya ni Kristo mo'y ubos. No nya ningon pag itong usa ka pare na hinumduman ako nga niingon siya nga sa pagkaanak ni Kristo ubos siya sa Amahan ug sa iyang pagkatao. Pero sa iyang pagka-Dios, usaman sa Amahan, tupong sila. Simple ra na, ingon na ra, simple ra kayo, no? Mao na, nga, ang kinaiya ni Kristo nga ubos sa Amahan, mao ka ng iyang pagkaanak. Kay ubos man yun ng ranggo sa anak sa Amahan, di ba? O sa iyang pagkatao. Pero sa iyang pagka-Dios nga usa sa Amahan, tupong. Walay ubos ana, no? Mao na itubag Katoliko. Wa naman tayo igong panahon, ato ning ipadayon ugma, no? O walay brownout. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kinagkuan sa atong simbahan, diri sa Diocese of Dipolog, binagi sa atong Talahurong Obispo, Monsignor Sibiro Kairmari, ubana sa mga kaparian, kini ang ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano, Senior alias Beridas, kauban sa atong mga igsoon sa technical side, Expedito Ilumba, Danilo Luod, ug naaday si Jay Sahul. Okay, hangtod sunod higayon, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Kangit-ngit o mga suliran sa kalibutan, suliran sa mga kabataan, nagkadaiyang korupsyon sa katilingban, ug bisan sa atong simbahan, adiksyon o suliran sa droga,
panagbahin-bahin sa katawhan, sa relihiyon o tinuhuan, o guban pang mga suliran, unsay mga hinungdan na ining tanan. Tungod ni ini nahimugso na tao kining tulumanon, lamdag sa kahitasan, tulumanon nga muayag, mubatbat o mutubag na ining tanan. Uba na ining inyong sulugoon, Silbert Donduyano alias Veritas. Lamdag sa kahitasan! Lamdag sa kahitasan! Ang maong tulumanon, inyong madungog matag adlaw. Lunes hangtod Sabado, sa may alas 6:30, ngadto sa alas 7 sa gabi. Ug sa adlawng Domingo, alas 2:30 ngadto alas 3 sa hapon. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN.